Tagbaboy mga badi. Baboy. Baboy. Alamas. Okay. Sayuti. Oh, yan. Una naman ano yan mga badi. Sibuyas. Baboy din mga badi, baboy. Tabi. Ibisan mo ng karne para lami mga badi. Kaya mabutang og tubig. Tatlo bears. Ini ada jaringan tubig apa deh? Tubig, water. Water. Takpan apa deh? Ano to ang sayuti mga badi? Tara. Mga badi. Nangata na yung nakalami. Ulbo man mga bade, ulbo kay bade. Si mga bade, luto na mga bade. Kain na po tayo mga badi. Ay na ipasang sabi. Nanay sili ako ang mga badi na sili. Alright. Yate, mo na yung Diba, yun sa doctor, diba? Ito, pero, tapos sayang kita na kuwan itong